welcome back my channel, Renato Kilaton. Oy ka-adventure atong ariyon mga panginabuhian sa mga Bol-Anon kining mananumay ug basa ka-adventure. Ka-adventure atong ariyon ka-adventure. Ari ang mga panginabuhian sa mga Bol-Anon karon ka-adventure kining mananumay ka-adventure. Ana na sila nasugdan ka-adventure nga natanuman. Unya mga pila na lang ni kaluwang ang kuwang ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Atong gari karon mga panginabuhian sa Bol-Anon ka-adventure. Ilan na kaluwang ang nataguran natuman niyo, sir? 20 na kaluwang, sir. Okay, what's up ka-adventure? Atong gyari ang mga panginabuhian sa mga Bol-Anon kining mananumay ka-adventure. Atong gyari karon sila. 20 na kaluwang ilang na human og tanom ka-adventure. Usa may pamagi ni sir, Pacquiao sir o ginadlaw sir? Pacquiao ka-adventure. Kisay nga na to, sir? Bootleg. Benedicto. Si Sir Benedicto ka-adventure. Dugay na ka mananumay, sir? Mga pila na katuig, sir? 20 siguro. Mga 20 katuig. Okay, what's up ka-adventure? Si Sir Benedicto Bootleg ka-adventure. Mga 20 na siya katuig. 20 katuig, sir? 20 na siya katuig mananumay ka-adventure. Nagbata ka mananumay, sir? Atong gyari karon mag-adventure ang mga panginabuhian sa mga Bol-Anon ka-adventure kining mananumay ka-adventure. Kini si Sir Benedicto Bootleg, dugay-dugay na siya mananumay, nagbata siya mananumay ka-adventure. Pila mo kabuok karon, sir, na mga kwan, sir, grupo, sir, sa mananumay, sir? Napuo mo kabuok, sir? Napuo sa kabuok ka-adventure ang ilang grupo ka-adventure sa mananumay. Usaray tagianing basak nga yung gitanuman, sir? Usara ka-adventure, usaray tagianing basak nga gitanuman. Unya tag-as ning ilang kuan ka-adventure humay nga gitanom para dili makuan sa kuhol ka-adventure. Habog na tao. Muna ihabog sa tao sa kuan.
ka-adventure atong arion ang uban nga mga kauban nila. Napo mo kabok sir mga sir, kauban sir. Pila po gipak pakyaw nyo sa among nga grupo sir? Pila ang kwan sa pakyaw nyo sir? Sa kining inyong gitanuman karon sir? Pila pakyaw? Abot ka kwan sir? 5,000 ang hektarya. 5,000 ang hektarya. Pila ka hektarya yung gitanuman sir? Kapindag. Okay ka-adventure, what's up ka-adventure? Ilang gitanuman ka-adventure, mga usa kapin ka hektarya. Unya ang usa ka hektarya 5,000 ang pakyaw. Unya napuon sila kabuk ka-adventure nga mananumay ka-adventure. Napuon sila kabuk nga grupo. Moto ilang bahin-bahinon ka-adventure sa ilang mga kauban. Unya ang ilang na po ka grupo ka-adventure di sir. Okay, what's up ka-adventure? Atong giari karon ang nagsudlay sa Mayong hapon sir. Sa may ngana ni sir. Kani, mo ni siya badlis ka-adventure. Dili ni siya sudlay, badlis ka-adventure. Apil ka sa pakyaw nila sir? Kani nagkalo si sir. Mo na iyong kontaktor. Mani si sir kaning mani siya nagdala sa atong kariyon ka-adventure atong interviewon. Mayong hapon sir. Kisay nga na to sir? Edgardo Salo, ikaw nagdala ani sa grupo sir? Oo. Ikaw may kontraktor, Silvi. Ako, traktor. Napo mo kabuok nga grupo sir? Napo. Katong papa dito apel to sila sir kato. Laito. Alain nga grupo. Okay ka-adventure, atong giyari si Edgardo Salo. Siya ang nagdala sa grupo sa mananumay ka-adventure. Kauban ni Sir Benedicto Butlig. Kini si sir. Unya na mga tagod gi pangmutang na. Katong tigbadle sir, apil to siya sa inyong apil sa grupo? Apil. Okay ka-adventure. Kini nga mga katawhan ka-adventure nga panginabuhi sa mga Bol-Anon. Tumakita karon si Sir Edgardo Salo ang nagdala aning ilang tanong ka-adventure. Siya nagdala. Pila ka luwang na human sir? Mga 20 kapin. Okay, what's up ka-adventure? Ito makita karon ang mga kaisuna nato diri sa Barangay Bulilis, lungsod sa Ubay ka-adventure. Ang atong mga katawhan na panginabuhian sa mga Bol-Anon ka-adventure, kining mananumay ka-adventure. Ito makita grupon sila, napuon sila kabuk ka-adventure. Kunya aring atong arion ang tigbadlis ka-adventure. Sir, kising nga na to sir?
Samuel. Kisa apelido sir? Samuel Butlig, ka-adventure, mali si Sir Samuel Butlig. Apil kaya po siya sa grupo ka-adventure, muna siya itig badlist ka-adventure sa mga tanumanan sa Humay ka-adventure sama ni Sir Benedicto Butlig nga ayan ang gisunod ang mga binadlist ni Sir Samuel Butlig ato makita ka-adventure. So yung mga kaubanan nagtiwas pa sa kaluwang ka-adventure. What's up ka-adventure? Nakaroon sa barangay Bulilis, lungsod sa Ubay. Akong gari karon ang mga panginabuhi sa mga Bol-Anon kining mananumay ug basta ka-adventure. Atong gari karon niya na ilang dako nga kontraktor si Sir Edgardo Salo ay ka-adventure. Siya man nagda sa kuan kanang pakyawan ka-adventure. What's up ka-adventure? Nagapot na si Sir Edgardo Salo o mga tagod ka-adventure na tanuman ka-adventure niya. At badlita na ni Sir Samuel Butlig kining usa ka luwang ka-adventure para iniguman ato nilang tanong. Balik na po sila diri ka-adventure kay ilang na ilang namang gibadlisan ka-adventure. Unya si Sir Edgar Salo naghakot na siya og mga tagod ka-adventure yang gipamutang daan para inig abot sa mananumay dito nagtanom ka adventure para di na malangan kay ang makalangan ka adventure kanang wala pay tagod manang inigabot sa mananumay ka adventure dito na sila tanom. Okay, what's up ka adventure? Atong gari ang mga panginabuhian sa mga Bol-Anon kini mananumay ka adventure. Kauban nato ang ilang kontraktor ka adventure nga nagdala sa ilang tanom ka adventure si Sir Edgardo Salo. Mga hybrid na sir? Hybrid. Ituyo na siya patagas ang yung tagod para nagpapalaw niya di po alcohol sir no? Okay, what's up ka-adventure? Ato makita karon napit na mamalangos sa kaluwang nga gitanuman nila karon. So makita tanan nasugdan na ni Sir Benedicto Butlig ka-adventure ang usapod kaluwang.
Ang to sa ubos nga luwang ka-adventure gibadlisan na po ni Sir Samuel Butlig ka-adventure. So makita karon. To si Sir Edgardo Salo ka-adventure naghakot sa mga tagod para dali ra ang pagtanom ka-adventure. Mubali na ka, sir? Mubali na ka? Oo, mubali na si Sir Samuel sa gisugdan ni Sir Benedicto Butlig ka-adventure. Dugay na po kang mananumay, sir? 15 katuig. Okay, ka-adventure, mga 15 na katuig si Sir Samuel. Pila yung bata aron, sir? Ha? 4 ka buok. Pila ka buok? Asawa, bata. 4 ka buok bata. Sorry, asawa ka-adventure. What's up ka-adventure? At makita karon natong mga kaigsunan nga mga katawhan nga mananumay diri sa Bohol ka-adventure. Ang mga Panginabuhi sa mga Bol-Anon. At makita karon ka-adventure. Kining inyong gitanong sir, mga kapig usa ka hektarya ni kapin, sir? Pila may napakyawan ni sa usa ka kapin ka hektar, sir? 5. Pero ini commander, sir, ug mapuon na po mo schedule, sir. Okay, what's up ka-adventure? Ug mapuon ka-adventure na po sila laing hindi mo maning ilang gipakyaw ka-adventure. Na ilang kontraktor si Sir Edgar Salo. Ug mapuhon na lain na po sila tanuman ka-adventure, lain na po sila laing pakyaw ka-adventure. Wala ibugto ilang pakyaw ka-adventure kay karong panahon nating tanom karon ka-adventure diri sa Barangay Bulilis, lungsod sa Ubay. Mahuman kayo ni karon, sir? Mahuman. O ka-adventure, mahuman ni nila karon ning ilang gipakyaw karon ka-adventure ning kapin og ka-adventure kapin og hektarya nga basakan ka-adventure diri sa Barangay Bulilis. Onya, ugma po, sir, nara po mo lang schedule, sir. Nara po mo lang. Asa na mo ugma, sir? Kapanyong. Ito mo ka, sir, Panyong na po. Well, ka-adventure, ug mapuhon ka-adventure na po sila ilaing nga ka-adventure. Na po sila ilaing schedule ug mapuhon ka-adventure. What's up ka-adventure? Ang mga nanumay, ibali na sila ka-adventure diri sa kining usa ka luwang na po ka-adventure nga gibadlisan ni Sir Samuel Butlig. Ayaw kalimot mag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Ayaw pod kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Daghang salamat ka-adventure. Kaway, sir, kaway. Kaway, Sir Samuel, kaway. Kaway, Sir Samuel.